pasawag. Apaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti agi ng ading ko. Jak maklom na ito napasama ka na gitiaginag, manang. Apaya napasama nga kadagwana ti kastay. Apay ngay. Aklunan kayon ti amin, ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalangan kita ti biyag dagiti agi ng. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Ha? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Eda na. Awan mo siguro dakis na tabalo amit tayo. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagbiitan. Nalado ki diya. Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag at yan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga liw-liwag ko tipan nakabalaw. Nabiit kit di tawan pailat makatawin. Aha. Agpalabas ka pa'y mat iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mao ading filay. Si ka magaya, magisong. Sumrag ka. Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom siguro ti makagapaw. Napangay maya. Kas iti sigaw. Umay kumanan idarirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tari namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Isasiki, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Ha? Kasaradagusan? Kaya una ha? Di lang to malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa kasar baraw? Kasto yang kay? Naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sigaki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkal. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam. Sa bali mat ita. Unangin kasanuhin ng mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti hos. Sapay na urnong tilabaak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugan ka. Adapay ngamin aramidag kita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangar na. Sikati makamaw. Hagan anad ka ba kay? Wen, nasidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa pa agtun ti mapanaglabayin tun bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yang kal? Ay na! Ay na! Ay na ibagtay may ka! Ay ni bakit mau? Ikakitain! Ala ribungbungan dagiti tataw di karayan! Ay na igalis ka na! Kanya! Sa dino bandang kal! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman nak. Apaya sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakamam mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin alugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Huwag ngarog kabsat. Sige, tain nak tumulong ije kusina bayaw.
Basta patibgaram ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat ng nangan apulos. Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Nawanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustang? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ka. Nang runak at awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feeling asawam. Apa niya silay? Ag naadamot gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atila ibagbagam manang? Ang mga numasulisog ka mga sawa manang. Ay na, awan dakas na ading kaw. Sige, mga sawa kakit di manang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Ay, thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapod no ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Ba't anana? Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? wala silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasanayan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang loko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumwarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kandi mat ko na ngay naklon na ka. Arma manan. Saan anyar si Litermag? Ah, asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda nga rudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo akto manay. Anya? Ay sus tilay bagbagam mo. Kiwamit. Nasaysayatan, tag sigurado. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo akto manay. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sain. Sapay nuangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sangapulo ababoy ama parte Anya! Ay, damon wang kao. Magbiro kakto iti baka, ah. Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinag to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sangapulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodi na. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. So, sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina!
Kaano nga ikasar mo ti anak ka o isang? Ha? Uray simple lang nga kasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinubyam? Asino nga iti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba ba si Tigastos? Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy, Kasanoon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kan naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilay mo minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a resepsyon. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia? Ti may papan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka noon. Ha? Ni, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-luk-wan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arcilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan mi kini Angelina. Ang sikat ti kasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa. Sigurado asinana no ibagak adwa kay anubya. Ay, Baka wanan kumarsilay. Surya, saan na maulit? ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita, iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Ay, kasta ya? Imbla na mo't iti itbay. Iso dyan makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alam ti numero ti cellphone na. Tawagam ti anak kaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy ka matgayang mauray balo kan. Ha? Makapadismaya. Isong aglinipatan. Di ka pagan ano. Bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidaman? Agdiskitara, tag sa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry ah. Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka. Saanan? Eh? Sumapul kan iti sabaling ikalaysam. Di kan pagan ano Isong. Ay, hawa naman ang sininanda mo dagiti nubya kaon. Anya ngay.
Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Atlo na kakamali tinaramid ko ta nagdarasudusat. Diyak pinanunot ti mabalin nga ibunga tinaramid ko. Mani po di din, diyak po nagaramit ti sabali. Katita nasurukan na 50 titawan ko, ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuto nga. Ang mga numabalo ak manan. Alakastan, ti pagayam mo, iso. Please like, share, and subscribe. Thank you.